Ada. Lamig ila aga busing ro. Sa kay ayo nito. Ako'y kwarta. Ako pamalion mo dege. Unsa ka to sila ro. Ay, pinlaw. Ikoy, mga pito kay atong yaging semana grabe inita ya karon kung naroon kay panahon. Tinta karon kay kaulan. May noon. Ya, timpla dia kape kay bigla kay panahon ako maglilinom ako soft drinks. Kok tirada ba? May ulang pero karon butaga. Dami ang kok. Buto ba katoy nga ningon lang ang kok mo ay makaputol sa imong tiil? Mutuan. Ha? Di siguro mutuan. Parehag yun ka, ako dili ko tumutuo. Ang makaputol sa tiil, kanang gabas. Gabas yun mang tiil. Ay, pangapi. Dami, pangapero niya. Ako'y kwarta niya. Bugnaw na. Yapon mo. Ako'y kwarta. Ay, pangapi. Uy. Na, mag-uli. Sa ako. Uli. Nagkapuli. Taon ba? Kahits ko kapero. Kapor. Bulog na sa tungguharon. Bulog na sa tungguharon. Ganit. Uli ko ng kabo. Labi para ngapi ko ba? Oh, lamay tigpa, lamay kigop sila. Uli mong kabo busing kay dugay na sa stock sa mga labot. Dugay na sa stock sa mga labot. Lamay man lagi kay painit. Oh, naidaghang kape. Oh, ari kitag. Ari. Ari. Ibutan na palihog ato. Timpla kape nga. Timpla jogo. Palaman na, de palaman. Laem sa gayo kining imo na kong gihagad nga nako diri. De palaman. Plahon di ko ni. Timpla doan. Naniguro lang puling si Natoy diri oh. Naniguro kape ba. Wadyo nag-ingon kanina. Ang kamera man ato, timplahe. Ato ako ko. Ulit sa kapo. Wa manay kwarta hit sa nang kape. Ang among agila nakakita ka maglakaw, dili mo lupad. Agila. Lao. Mao siya. Mo siguro nang gilahan nga way sumo. Sungay ba? Oh na siya. Bata pa wala pa mo turo. Pero okay na kayo. Ndot ni pagka ulit ka bola perting surtian ako. Dili na timing anak pod kay senatoy. Nga pimi kay giari ko niya puntan sa iyo nga mga Hari ay takdori ngayo pa ikuha. Ba ba nang imong ya? Bawal na mo ambil atay. Bawal ko kay kwarta. Pero na kay kwarta wala bawal. Oo. Lami na toy. Lami kayo. Kita ka, iring sa mga mo langoy. Abot ng Negros. Oh, iring. Yaw ko na iring nga abot Negros. Langoy. Na siguro mo say kay wala man sa dagat lalo nagupad mo na. Kaya niya gihang-gihang na siya kay gibuan. Ipos na dai. Kamu dai. Agi Gipos. Tama kini kapdoy. Pero kapdoy mo bawal kamay ba? Kamay ka nang yan. Kamay ba? Kamay. Ya. Di kami naman eh.